Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Pangandam, Angela. Kaya saan din natabo din ni Carla, day? Ay, nagpagsigig pangutanag god. Kay malangay na ta. Dali. Asa man lagi ta? Ang tanan sa do. Asa lagi ta? Ako nagpabagay pa man ko sa akong isulob god. Ang pagbagay naman ako inis akong outfit. Ay, gusto mo kanta ni Carla so sa kabar nga dili mahipaw si Derek nga yung kauban taron nga siya ang mikanta. Ha? Gusto mo Carla si kanta? Gusto mo kanta si Carla? Medyo nagkutaw na akong utok at pagkasultihan na Elvida. Ay, sasakyan na nakita magsulti. Pagdali na. Pangandam na. O giniato tinda? Ay, sila si Eduardo Gray na'y bahala din he. Anala, sige. Bar na ito doon, bar? Okay, naibaw ko siya ako isuloob. Ayaw kalimot sa pagdagmaskara ha, Angela? Maskara? As in mask sa naong? Para unsaon man da LV? Sorry kay bro nagtuo kong sumanggot at to biya tata permi dito mag-gimmick kung gusto tang mo gimmick. Oh, gusto mas magkaubar ko artista bro nga anilas may downtown. Kay dili kay samok ba? O bang way mga sakyanan, dali na magkasakay din eh. Kaya nagha mga ruta sa jeep sa may kulon. Sorry kay bro, absent-minded ko ganina. Kalitan ko sa pag-ingon ni Jewel Asido. Nalangay gid bitaw kakabot bro. Kuan bro, nihapi pa ko withdraw sa akong ATM. Mo ba? Oh, enjoy gid tayo ron. Mag-enjoy kita. Lingaw gid ang ikauban ning grupo sa mga artista no. Murag wa gid ka masayop sa pagpasud na ako bro sa drama production. Dinhi ko malingaw uban sa mga drama talents. O hingpit mo niya malimtan si Heart bro. Bro, Alabot na. Dali araw eh. Ay, kay dool ra Dali, sa sige, maong bar sa tindahan ta sa Carbon. Usak irog lang abot na tas maong bar. Maudol kaayo. Ay, excited na kayo kung magkakita pag-usap ni Day Carla, Day Elvie. Ingon man usab ko, Angela. O sige na. Ang mga gipadako nimo ha, ayaw kalimti sa mong pagkanaog. Ala, Kadiyot lang ang akong cellphone. Oh, si Carla. Hello, Carla? Mudayon mo og arete. Di ara ba si Lloyd din ako? Ang gwapo na kong Derek ba? Din, Park. Mao ba te? Nakita na kanina mo ni Angela ang banda nga nag-perform. Asa ka napita naglingkod ha, Carla? Right here, te. Asa ba? ay, torsas ni Carla, Day Elvie. Kaway-kaway siyang kamot. O, kamot na, tiil. Pwede libag tudlo magyapon. Ay, si Day Carla, kamot yun na, Day Carla! Kain ba, ana ba? Ngawa man ko'y nakitang parihas kamubo ni Carla. Ay, kaya kong nadapit sa suok na ni Patong ng lingkuranan. Oh, ha? Ang gabi ni Carla. Ano may Patong na siya sa lingkuranan? Yung sa may gikawayan siya kamot. May kaila kasi nakita din eh. Ay, naman tos bro, Derek. Uy, oh, bro. Di mo kagikan. nagsiyan ka dali. Anak ka. Magsiyasa ko ron, bro. Kuyogi sa kubi. Unsa ka? Magpakuyo ka na ko sa siya. Kon, bakit tultuli ko kasang ila siya din eh. Diya raman sa may right side. Eh, kuyogi rin ko ganiyot. Ganiyot lang. Ah? Isugay ni sinya sa Sir Aldi nako nga pagkanaugol ka rin bangko nga akong gipatungan. Asa man kato sila paingon si Sir Derek nako? Day Aguila! Ano? Hala, kami nagipanan ang sa mga tao. Nagakita sab ka si Sir Derek? Kisa to ilang ipananaw bro? Datag ka naman itong mga tao. Ha? Ay, ito tayo ng mga tao. Tigalig may nakaila sa uban itong mga kabanan. Mga artista, beta sa Diyo. Kasi asa na ning dapita, magdama. Doon na kita magkaila, may magkaila na mo. Mao ba? Nga na gid kasikat ni mga taga-radyo sa. Oo. Oh, nara bro, kana bro. Mo na ang siya sa mga panlalaki. Kana di. Amo na. Ay ko biyahe bro ha.
Ha? Usa? Ibaw na ka. May mga bayot din eh. Ah. Kamuan ning bar. Ya, mga atang ng mga lalaki musul sa CR. Aantay ni kinsay bayot atong duha, bro. Ala ka, day, Carla! Wala, nanambo ka ni puti, ni gwapa. Kasi may gamit, Ay. day. Nanambo ka. Tagpila itong gigamit ni mo, day. Hilom, oy, gigamit ba, oy? Oh. Pero kabaw ka ang hila? Isa. Gidaog-daog gigiisip man tuod kong ulipo ni Sir Derek sa iyang bahay, day. Abunda sa pagkaon na iyang bahay. Kulimitihin sa pagkaon. Mga boy, Ug ikaw abunda. sab diha, uy. Ug ikaw sab ba? Pasyonista ka nagmaayo, oy. Mura, no? Mura kag contestant sa Miss Universe ni anang imong gisul-og. Nagkali ay pagkaan ng feathers nga terno sa imong arayos nga balhibo sab sa manok. Nagkaliay. Color pink pa. Dark pink. Nagkaliay. Fuchsia, pink ni day. Ay, lang ko mas playing nga sa color nga. Fuchsia, kay masayop niya ako. Nagkaliay ko. Ug ang imong pilok. Oo, naman, piloki mo. Pilok. Panganyo ni mo. Porsche peng sa ni piloka dahil gitirno ginako akong feathers. Maog yung gipananaw gyud ka sa mga tao din ni day. Kaliay ko. Kagid mailhan niya ikaw ni day ang hila. Kaliay man. Mas may noon gituyo ko nino. Eh apil ba ko controversial tungod nimo. Oh, maog ikaw. Nung nalingkod magka. Ha? Sa man ka ay nagtalikod magka? Naglingkod ka, nagtalikod sa mga tao. Di ka sa suok medyo ngit-ngit naman din ni. Gituyo sab ni Sir Aldin. Ah? Aron di ko mailhan og makita ni Sir Derek. Oh, para suok na ikaw, Day. Sige na, Day. Ang hila, sige na. Ipasulob na ni... ikaw na ni Day. Ikay sulti ni Day, Elvira. Ano? Oh. Ikay sulti. Kana. Ikay sulti na. Sige na, ang hila. Ipasulob ni Carla ang daan na itong props. Mas ka na. Ipasulod na ka na ni Carla ang daratong tops. Kamuutang na, Elvira? Kamuutang mo sunod, ma. Ay, naunsa bang nalingaw magkuspa. Ikay pa sulti nga. Inaako tao. Nalintag ko inyong duha ni O, Angela. day, ako yung taon eh. Nalimtahan din mo na inyong duha ni Angela tungkol sa inyong panaghangop diha. Oh. Muragid mo, guwa magkita ko sa katuig. Ay, sorry na Elvin. Nalimot yun ko. Kauban na tanong. Sige, ikaw gyapon. Sige na, ang hila. Ipasulob na ng Carla ang hidaan mo sinina. Sige na. Sige na. Ipasulog na ni Carla ang atong gidang silina o prop sila. Ingon man ka ng lipstick. Sige na. Og tarong nga og hikot ng iyang maskara sa iyang lao nga dili matangtang ha. Bitaw. Sige na day ang hila kay ako din mo sunod ana og perform nila. Uy. Thank you, guys! Our next performer is from the audience. A guest performer. Please welcome. Also known as Miss UK. Good evening, guys. My version of Dayang by Kisha. Hope you like it. I hear your heart beat to the beat of the Kung sa to'y alias anang guest performer, bro, nga nakamaskara? O, si Carla sa palingkuran niya kagadi niya. Bro! Bro. Naman. Ikaw ba? Gani na sig sang sulti ni mo din ni. Nangutana ko ni mo, kinsa ba'y gili-li ni mo des luyo? Ang ba ito magkaobang artista, bro? Bro, Hmm. wag niyo ka kabantay sa akong pagsangpit ni mo? Ha? Matod na ko ba, unsay alias nga pangalan nga gidaan ng ilang guest performer nga nakamaskara? Kining, wala ba ko kabantay na, bro? Mo ba? Sabi ni mo no? Murag familiar kay nako. Wala gyud matuog sa kung nahuna kung unsa to. Pero ba ha? May namatikdan ka sa iyang tingog, bro. Siya ang gitason. Ha? Mura siya og si Carla, no? Ha? Nawa si Carlas bay. Di ka nga siya nang nikanta, bro. Ha? So while you're here in my arms. Yes! Kinaday! Banat yun! Dayang! Ay! Malipay kistiya! Dayang, ana! Marayan ang ganda! LB! Mura kisa unsa nga performance ni Carla, no? Dayang! Tiya dayang ito na malipay yun. Mura ka na kayo mo performance stage at baga sa dagang mga tao. Putot-putot lang, pero putot gini ay. Magdap kay no? Di mo perform sa dagang tao. Dayang! Natuma na gyud ang pangando ni Carla. Tiya dayang Nga maka-perform sa entablado at tubangan sa daghang mga tao, Angela.
Nga mo dahil sa iyang performance. Inom-dum ko tiya dayang na. Mga cute kasi carbon ko na mo kanta na siya. Ang mga ukay-ukay lang, ihimo niya ang stage. O mga nangukay lang sa itong tinda ukay-ukay. Ang iyang mga kuhaan ka ng mga viewers, ang mutanaw niya. Apan din imagine, mga artista din sa Diyo. Ako pa mga tao, kaya karon din Kao ba nilang direct? Ay, nabali! Pagdaman lang sa carbon, kami ang naghangad o pananaw nilapan karon. Sila sa may naghangad o tanaw kang day Carla. Dayang! Tiya Dayang. Kumusta na ka, Tiya Dayang? Uy, tanaw ni LP! Enjoy ka sila sa pag-perform ni day Carla! Bro, Oh, ano nakasiguro ka man nga di na si Carla? Ha, bro Alden? tuod kay posible maabo si Carla ng dapita bro. O mo perform diha, kao ba na ng mga taga-banda? Bro, ang giingon sa MC ganina nga gikan sa audience ang guest nila nga performer. Ug ang alias name kay naagis tumoy sa kundila da pero di gid na ako malitok da. Kalinti ng dila nimo, kalinti ng dila nimo. Kalinti na to. Sa pagsina nimo gunahuna kung hain na si Carla. Una. Unsa? Thank you. Salamat. Oh. Salamat kayo. Pamilyar gid ako yung tingog ko. Bro, naman man na siya bro. Naman man nagkanta. Diyo ta. Atuon ko sa backstage. Oh, unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kit sa sunod na episode. Bye-bye!